Maayong adlaw ug welcome sa atong Marian Dogma Channel. Karon makakat-on na usab kita og pagtulun-an mahitungod kang Maria. Ang tumong niining atong video mao ang yano ug tin-aw nga pagpasabot sa usa sa mga dogma ni Maria nga mao ang Immaculate Conception o Immaculada Concepcion. Hi mga kamaryan, ako dahil si Sir Freddy. Nakadungog na ba mo sa pulo nga Immaculate Conception or Immaculada Conception? Nagatuo ba mo nga kini bahin sa pagkatao ni Jesus? Daghan ang nagatuo ni ini apan sayop di ay kini. Unsa man di ay kining Immaculate Conception or Immaculada Conception? Kini tubagon sa atong kauban nga si Sir Gody. So Sir Gody, take it away. Salamat Sir Freddy. Ang pangutana is unsa kining Immaculate Conception. Atong inumduman nga dili kini bahin kang Jesus, kundi bahin kini kang Maria nga inahan ni Jesus. Kabalo ba mo mga kamaryan nga si Maria walay sala sukad pa sa pagkabata? Yes, you heard it right. Ang Immaculate Conception nagpasabot kini nga si Maria gikan pa sa una niyang pag-umol sa takuangkan sa iyang inahan nga si Santa Ana, o when she was conceived by her mother, Saint Anne, giluwas na siya sa Ginoo gikan sa salang panulundon or ginatawag na to og original sin. Sa laktod nga pagkaistorya, ang Immaculate Conception is si Maria gianak nga walay sala nga panulundon kay giluwas na siya sa atong Ginoo niini. Daghang salamat Sir Gody. Klaro na mga kamaryan ha, nga ang Immaculate Conception o Immaculada Concepcion mao nga si Maria sukad pa nga siya gi-conceive sa iyahang mama, wala na di ay siya'y sala nga panulundon, kay giluwas na siya sa Ginoo niini. Apan ang pangutana, ngano man nga nahitabo kini? Kini nga pangutana tubagon kanato sa atong usa ka kauban nga si Ma'am Mira. Ma'am Mira, take it away! Salamat, Mami. Sa gikaingon pa ni Sir Gody, no? Gianak si Maria na walay sala sa panulundon, kay giluwas naman siya sa atong Ginoo niini. Mga kamaryan, atong timan-an nga dili kini tungod kay si Maria Perfecto, kundi siya gigrasyahan sa atong Ginoo. Kini atong mabasa ug makita sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 28 na nagkanayon. Maghimaya ikaw nga nahatagan sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. O sa English pa, and coming to her, he said, Hail full of grace, the Lord is with you. Iyong pagka-Immaculada Conception, tungod kini sa pag-andam sa Ginoo aron mamahimo siyang sagrado o limpyo nga inahan ni Jesus. Kung sa simple nga analohiya, mura ba kinig pagpanglimpyo sa balay aron andam sa pagdawat sa halangdon na bisita? Sama kang Maria, kay siya man ang gipili sa atong Ginoo nga mamahimong inahan sa atong manluluwas nga si Jesus, siya usab gilimpyuhan sa salang panulundon, aron siya sagrado ug andam sa pagdawat kang Jesus
nga bugtong anak sa atong Dios Amahan. Daghang salamat, Mamira. O, klaro na mga kamaryan ha, nga si Maria, Immaculate Conception siya o giluwas siya daan sa Ginoo sa sala nga panulundon tungod kay parte kini sa iyang preparasyon aron sagrado ug limpyo siya sa pagdawat kang Hesus nga atong manluluwas. Karon ang usa pa ka pangutana. Gitudlo ba kini sa atong simbahan? Ug asa man pud kini gitudlo sa atong simbahan? Kini nga pangutana tubagon na usab sa usa sa atong kauban nga si Ma'am Cha. Ma'am Cha, take it away. Salamat, Ma'am May. Ang Immaculate Conception ba gitudlo na sa simbahan? Ang tubag, yes mga kamaryan. Sa Ineffabilis Deus, usa ka konstitusyon nga gisulat ni Pope Pius IX kaniadtong Disyembre 8, 1854. Formal nga gideklara diri nga konstitusyon ang dogma sa Immaculate Conception ni Maria. Apan sa pagkatinuod lang, dugay na gayud kini gituuhan sa simbahan. Gipormal lang ang pagdeklara ni adtong panahona. Daghang salamat, Ma'am Cha. Sa ato pa di ay mga kamaryan, dugay na gayud di ay kini nga ginatuuhan sa atong simbahan. Bisan pa man nga wala pa ang formal nga pagdeklara ni ini as dogma, nagatuo na gid ay kita ni ini. Ang atong katapusang pangutana, unsa man ang mga kasagaran nga mga sayop o misconceptions aning dogma ni Maria nga Immaculate Conception o Immaculada Concepcion. Kini pagatubagon sa atong kauban nga si Ma'am Mary Joy. Ma'am Mary Joy, take it away. Salamat, Ma'am May. Ang Immaculate Conception sa giingon pa ni Sir Goody ay si Maria walay sala sukad pa sa iyang pag-umol sa taguangkan sa iyang inahan. Apan nagpasabot ba kini nga dili na niya kinahanglan ang kaluwasan? Wala nagpasabot nga si Maria Immaculate Conception, wala na siya nagkinahanglan og kaluwasan. Giluwas siyang daan pinaagi ni Jesus. Buot pasabot, giluwas gihapon si Maria apan advance lang kini. Giuna siya og luwas sa Ginoo aron sagrado ug limpyo siya sa pagdawat ni Jesus. Ang uban usab nagtuo nga ang Immaculate Conception mahitungod sa virgin birth. Timanan nato nga dili kini pareha sa virgin birth. Kay ang virgin birth mahitungod kato sa pagkatao ni Jesus, samtang ang Immaculate Conception bahin sa pagkahimugso ni Maria mismo. Daghang salamat, Ma'am Mary Joy. So, klaro ka na, mga kamaryan ha, nga si Maria nagkinahanglan gihapon og kaluwasan. Gi-advance lamang ang iyang kaluwasan, aron andam siya pagdawat kang Jesus. Ug usa pa kabutang nga atong timan-an, nga ang Immaculate Conception dili kini mahitungod sa virgin birth, kundi mahitungod kini sa kang Maria mismo. Sa yano nga pagkasulti mga kamaryan, ang Immaculate Conception mao ang pag-andam sa Ginoo kang Maria aron mamahimong inahan sa iyahang anak na si Jesus. Usa kini ka pahinumdom kung giunsa kita gitagaan sa Ginoo og grasya bisan pa wala pa kita mangayo niini. Karon mamalandong kita sa makadjot
O mga kamaryan, dinhi na natapos ang atong panaghisgot sa Immaculate Conception o Immaculada Concepcion. Manghinaot mi nga daghan kamo og nakatunan. Sa makausapa, ako si Ma'am May, ang inyong kamaryan. Dinhi lang sa Marian Dogma Channel. Bye-bye!